Salamat sa Dios ug salamat no sa matag usa. Iman nga ni akong buntaga nga nitagaan gyud og oras atong Ginoo sa atong kinabuhi. So sa makausa may buntag sa atong tanan. Amen. Amen. So kisaran na maminaw sa pulong sa Ginoo. Amen. So kung natay mga Biblia karong buntaga atong ablihan, atong basahon diyan dapita sa Genesis chapter 3. Taas ni nga atong basahon no kining chapter 3. Sugod ta sa verse 1. Genesis chapter 3 verse 1, sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin maong labing limbungan. Gipangutana sa bitin ang babay. Gididaan ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babay. Makakaon kami sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Gawas sa kahoy nga naa sa taliwala niini. Gididian kami sa Dios sa pagkaon ug bisan gani sa paghikap niya ng kahuya. Kung supako namo kini mamatay kami. Mingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo kay nasayod man God siya nga kun mukaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan ug may sama kamo kaniya. Nga nasayod unsay maayo o unsay daotan. So verse 6, sa pagkakita sa babae nga ang maong kahoy, maanindot kaayo og laming kanon ang bunga niini, og makapahimo kaniyang maalamon. Mikuha siya bunga og gikaon niya kini. Unya gihatagan niya ang iyang bana og mikaon usab siya. Pagkahuman gayud nila kaon, naabli ang ilang salabutan ug nakita nila nga hubo diay sila. Busa naghimo sila mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoyng igera aron itabon sa ilang lawas. Sa pagsalop na sa adlaw nadungog nila ang Ginoong Dios nga naglakaw sa tanaman, busa mitago sila sa kakahuyan. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman ug giabot ako kahadlok ug mitago ako kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimong hubo ka? Nangutana ang Dios, mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babae nga gihatag mo kanako may naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babae, nganong gibuhat mo man kini? Ang babae mitubag, giilad ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Og ang Ginoong Dios mingon sa bitin, tungod niini silutan ka. Ikaw lamang sa tanang mananap nga mahiagom nining tungluha. Sukad karon magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magkaaway ikaw ug ang babay, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat o ang iyang kaliwat. Dugmukon niya ang imong ulo, ug paakon mong usab ang iyang tikod. Og mingon siya sa babay, dungagan ko ang imong kalisdanan, inigpanamkon mo, og ang kasakit nga imong bation inigpanganak nimo. Apan bisan pa niini mangandoy ka gihapon si mong bana og siya mo'y magbuot kanimo. In verse 17, unya mingon siya sa lalaki, tungod kay nagpadani ka man sa imong asawa og mikaon sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo, mahimong tinunglo ang yuta tungod sa imong gibuhat. Maghago ka pag-ayo sa tibok mong kinabuhi, una pa kinimuhatag og igong abot alang kanimo. Moturok sa yuta ang mga sampinit ug mga sagbot alang kanimo, ug magkaon ka sa mga bunga sa mga tanom sa kapatagan. Magpatulo ka sa imong singot ug maghago pag-ayo. Una pa muhatag kanimo abot ang yuta, hangtod mobalik ka sa yuta nga imong gigikanan. Hinimo ka gikan sa yuta o sa yuta ka mo pauli. In verse 20, ginganlan sa lalaki ang iyang asawa og Eva, kay siya man ang inahan sa tanang mga tao. Og nagbuhat ang Ginoong Dios alang kang Adan o kang Eva og mga sapot nga panit sa mga mananap o gibistihan niya sila. Versikulo, gihinginlan sila sa Dios.
Gipapahawa sila sa Dios sa tanaman. Amen. Amen. No? Og matud pa din ha sa gibasa nato, ingon pa diha sa verse 22. Unya mingon ang Ginong Dios, karon ang tao na isaman na kanato og nahibalo na siya unsay maayo ug unsay daotan, kinahanglan dili siya tugutan pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi aron dili siya magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. So kung imong lantawon dinhi igsuon, naa ang ginatawag nga way kamatayon kaniadto unta. No? Pero tungod sa ginahimo nila nga ilang giguba ang ilang nadawat nga pahimangno, mo na ang resulta nga ang tao mamatay. Amen. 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 So magwali ka karong buntaga igsuon sa kung title sa kung wali karong buntaga, pamati sa pahimangno sa Dios. Amen. Kabalo ba kang bisan unsa kadaotan ang tao, ang Ginoo wala gyud siya magkulag og pahimangno sa tao. Amen. No? Always niyang ginapanimayan ang tao. Okay? Always niya igsuon ginatagaan og pahimangno ang tao. Pero ang tao igsuon nagapabilin nga nagmagahi silang ulo, nagmagahi silang kasing-kasing o ilang ginabaliwala ang pahimangno sa Dios. Matud pa dinhi, warning na ipahibalo. Okay? So ang Bible igsuon wala lang dinhi nahilakip ang mga saad, wala lang nang naghisgot sa panalangin, kundi naghisgot kini sa mga pahimangno diha sa atong kinabuhi. Amen. No? Di lang ni siya igsuon nga iman nga kung naa kay Bible basahon nimo aron ikaw panalanginan, kung dili basahon nato ang Biblia kay naa dinha ang pahimangno sa Dios. Amen. Okay. Matud pa warning na ay pahibalo unsay buhaton. Busa mamati ka. Amen. Beware. No? Naay mga balay igsuon nga nay ginabutang sa pultahan. Beware of dog. Tungod sa kagahi sa ulo ning uban, bisan naanay gibutang nga pahibalo, manok din ana manuktok musud ng diretso. Unya mapakan og iro, siya pa'y masuko. Di ba? Kung naay gibutang igsoon nga pahimangno, unsay buhaton? Busa pamati. Amen. Naay mga signage nga ginabutang aron sa pagpahibalo. Pero tungod sa kagahi sa ulo sa tao, ginabaliwala ang mga signage. Katong nga tumig sa tong nga tag Surigao gani. Last kwan pa man to, April. Sa tarong May man naroon, April. No? Wala ko nagkuhan, ako'y nakita dito nga mga signage sa dapin sa karasada. Asa to, padulong naman to dito sa, basta dito nga lugar. Nganay nakabutang dito mga tarpaulin. Pahimangno to sa mga driver nga magpanay-hinay sa pagpadagan. Kaya, naay mga area nga ginabutangan mo naman yung mga tarpaulin. Nakabasa ko kay matud pa sa gibutang, matud pa sa gisulat pag hinay-hinay kay dining dapita 106 na ang nadisgrasya. Gipasabot atong signage nga kung di ka maginahinay, pwede ka ika-100 nga madisgrasya. Ingon ako, nindot din no? Amen. Pero naiuban nga dili mo patalingog anang klaseng mga pahibalo. Amen. O mausap na karong panahon na. Sa panahon ni Noah, ang mga tao wala mamati sa Dios. Amen. Kabalota sa istorya nga sa panahon nga ang kalibutan daghan ang tao na muyo apan kini matawhana puros makasasala daotan ang ginahimo. Ug matud pa sa Bible ingon diha dapita sa Genesis chapter 5 chapter 6 wala gyud mahimuot ang Ginoo. Pero luyuan ang mga butanga wala dayon i-judge sa Ginoo ang kalibutan.
gitagaan pa niya og chance ang kalibutan. Amen. For 120 years nagwali si Noah. Pero ang mga tao wala mamati. Amen. Nagbuhat og arka si Noah, ang mga tao nagbiyay-biyay, nasuko kang Noah ang mga tao, nagbugal-bugal ang mga tao kang Noah, o ang mga tao wala mamati sa Dios. Until nga miabot ang time nga naglunok, ang flood na abot, wala na nabuhat ang mga tao. Ang Sodoma o Gomora, kabalo ka sa istorya, nga ditong lugar, na dito ang tanang kalipay, kahilayan, amen, matod pa sa Biblia, na dito igsuon klase-klaseng nagpuyo nga mga tao. No? Mga lalaki nga makig-sex between sa lalaki, amen, o ang lugar sa Sodoma Gomora wala kahimuti sa Dios. Pero matod pa sa Biblia, nagpadala ang Dios o anghel aron sa pagpahimangno aning dapita, pero ang mga taong nagpuyo dito wa gyud mamati. Kinsa ra may namati sa ilaha dito? Si Lotra. Di ba? Gisilutan ang Sodoma Gomora, nahugno ning lugar og daghang taong nangamatay. Amen. Og matod pa sa walay mga daghang kalag nga muadto sa impyerno kung mamati lang sa Dios. Makayong matag amen. Amen. No? Walay daghang kalag nga muadto impyerno kung mamati lang. Amen. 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 Muna karong buntaga igsuon kini atong gibasa nga text sa chapter 3 sa Genesis. Makakuha kita igsug pagtulunan nga kinahanglan gyud ay mamati o kanang atong napamatian nga pulong sa Dios kinahanglan atong ipasulod sa atong kasing-kasing ug atong huptan ug ato ni siyang barugan. Nga naman kay sa iba panahon nga ilang nadunggan ang pahimangno sa Ginoo wala niya igsuon barugi. Usa ka adlaw niya na naglusuroy-suroy sa iba, nagpangin-hangin sa tanaman, pero nadito ang bitin. Ang bitin gigamit sa yawa, gigamit sa kaaway aron musulti ngadto sa yaha. Before sila nag-conversation aning bitin, ang Ginoo naghatag na daag pahimangno sa ilaha. Amen. Amen. Muna karong kabuntagong nakoy upat kabutang i-share sa matag usa ka nato. Una, unsay panalangin kung ikaw mamati sa Dios? Unsay pabor nga imong makuha kung ikaw mamati sa Dios? Amen. Ingon pa sa Isaiah chapter 55 verse 2 to 3. Isaiah chapter 55 sa verse 2 up to sa verse 3. Nganong gastuhon man ninyo ang inyong kwarta na nang dili makaon? O nganong maghago man kamo nang dili makabusog? Pamati kamo kanako og makakaon kamo og maayong pagkaon og matagbaw kamo. Ingon ang verse 3, pamati kamo og dulo kanako og makaangkon kamo kinabuhi. Maghimo akong walay katapusang kasabutan uban kaninyo og ibubo ko kaninyo ang panalangin nga akong gisaad kang David. Amen. Matud pa sa Ginoo, pamati kamo. Amen. No? Sa tong panahon karon ang mga tao di na gid mamati. Amen. Pero kung imo-ingon si pastor, wato mog simbahan kay humagsimba manghatag og 5 ka kilong bugas, sigurado puno ang simbahan. Amen. Di ba? Musimba lang dahil ka kung nay 5 ka kilong bugas. Mamati lang di ka sa Dios kung nay 5 ka kilong bugas. Amen. Amen. Mabuta lang sa Biblia igsuon kung imong lang taon ang Biblia sabto nimo, makaduha lamang naghimo si Jesus sa pagpakaon. Amen. Nagpagkumbira si Jesus, kaduha ra niya gibuhat oy. Ya? Human ato wala na. Wala niya gianad ang mga tao. Nga naman, kay kung anaron magsalig o dili na ang Ginoo ang ilang tuyo. Kung dili kadto nang ginahatag. Amen. Mabitay na uban nga simbahan
No? Matingala kay bago pa man pero daghan man kayong nanimba. Tungod kay after silang simba, naaday ginapakaon. Tama man na siya, pero ayaw buhata kay ang tao mag-anad ug muadto lang na siya tungod anang imong giandam nga kaon. Amen. Sabtan ba nato? Amen. Ingon ang atong gibasa sa Isaias, pamati kamo ug duol kanako ug makaangkon kamo kinabuhi. Amen. So naay ihatag ang Dios kung ikaw mamati. Amen. Ingon ako unsay panalangin, unsay pabor. Kung ikaw mamati sa Dios, ang kinabuhing walay katapusan. Amen. Dili ikahatag aning kalibutan ang kinabuhing walay katapusan. Dili ikahatag si mong silingan ang walay kanang kinabuhing walay katapusan. Ayaw pamatihay mong silingan. Ayaw sagsimba sister, dili lang sa ta magchismis. No? Ayaw pamatiya imong garbo, ayaw pamatiya ang imong gusto. Dasa ko mo simba ron. Pamatiya kanunay ang Dios. Amen. Kay once nga imong pamatiyo ng Dios sa kanunay, naa kay pabor. Amen. Naay panalangin, kinabuhing walay katapusan. Amen. Unsa pa? Ayuhon niya ang kinabuhing makasasala. Amen. Kabalo ko o kabalo ka nga ang tao aning nagpuyo aning kalibutan makasasala. Amen. Amen? Walay tao muway sala aning kalibutan na. Pero once mamati ka sa Dios, ayuhon ka o pasayloon ka sa Dios. Amen. Matthew chapter 9 verse 9. Okay? Matthew chapter 9. Ingon diha sa verse 9 sa Matthew. Unya mibiya sa Jesus nitong dapita og samtang naglakaw siya, nakita niya ang usa ka kubador sa buhis nga ginganlag Mateo, nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Miingon sa Jesus kaniya, sunod kanako. Mitindog si Mateo ug misunod kaniya. Unsay imong nasabtan ani? Namati si Mateo sa pagtawag sa Dios. Amen. Nay mga tao nagpungko din ha, nay mga tao diya nga walay gibuhat imbitara. Di gyud na mamati ning. Pero si Mateo naglingkod siyang opisina. Amen. Gitawag siya ni Jesus. Namati siya o misunod siya sa Dios. Amen. O siya, si Mateo, usa siya sa 12 ka disipulo sa tong Ginoo. Amen. Amen. Ang Bible nagdeklara, kung ikaw kubador sa buhis, amen, no? Tikasan, kusog mangurakot, amen. Pero sa dihang namati si Mateo, giayo sa Dios iyang kinabuhi. Amen. Lucas chapter 19, di lang si Mateo. Kiniusag nga tao, ayang trabaho, kubador gihapon og buhis. Sa diyang miato si Jesus, sa lugar kung din siya nagpuyo, nakita ni Jesus nga nasa sa kahoy, gitawag siya ni Jesus, o nanaog siya. Namati siya kang Jesus. Matod pa sa Bible, ingon siya, Ginoo, kung ako nakatikas sa mga tao, ibalik na ako ang upat kapilo nga to sa ilaha. Amen. Atong lang taon, Lucas chapter 19. Atong paspasan ni Igsoon, kaya daghang kining bersikulo. Lucas chapter 19. Sa Jesus miabot sa Jericho ug samtang miagi siya. May usa ka dato nga ginganlag Sakyo nga napangulo sa mga kubador sa buhis. Naninguha siya pagtan-a kung kinsa sa Jesus. Apan mubo si Sakyo ug wala siya makakita kang Jesus tungod sa panon sa mga tao. Busa midagan siya una sa panon ug misaka sa kayong sikomoro aron makakita siya kang Jesus nga muagi niadtong dalana. Sa pag-abot na ni Jesus niadtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Sakyo, kanaog dayon Sakyo kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw. Amen. Amen. Midali pagkanaog si Sakyo o sa dakong kalipay, midawat kang Jesus. Amen. Naitubo man tungod kay silang gitawag siya na Jesus, namati siya.
Amen. Susama ka nimo sa diyang gitawag ka sa Dios, namati ka, miaten kag church, amen, miaten kag Bible study, hangtod karon na nakay nakatunan og imong kinabuhi igsoon, inahinay ng ginatulid sa Ginoo, imong kinabuhi karon igsoon, na naikahaya gaminan ag simong kinabuhi ano man, namati ka sa Dios. Amen. Ato lang palakpakan ang Ginoo. Amen. Mo ni mga tawhana. Amen. Kung mamati lang, no? Hallelujah. Si Saulo, kabalo ka sa background ni Saulo. Si Saulo usa siya ka tawo igsuon nga mapintas. Ang iyang trabaho igsuon kaniadto magsamok-samok sa mga Kristohanon. Iyang kinapatay kining mga tawo nagsangpit kang Jesus. Pero one time siyang kinabuhi, naglakaw sa dalan si Saulo, siya gitawag, gisangpit sa Ginoo, o si Saulo namati. O kini si Saulo igsuon, hallelujah, na convert ang iyang kinabuhi, o nahimo siyang preacher sa Ginoo, o nahimo siyang mag-uwali, nahimo siyang manunulat igsuon sa pulong sa Dios, o dagang na panalangin yan sa iyang mga sinulat. Amen. Kisa ni si Saulo? Si Pablo. Before na-convert, igsuon, hallelujah, amen, ang name ni Pablo, Saulo ang iyang pangalan. Amen. No? Ingon diha sa Buhat chapter 9, or Acts chapter 9. Ingon diha sa Acts chapter 9, yatong higayuna nagpadayon si Saulo sa mapintas nga pangpanggulga sa pagpatay sa mga tinun-an sa Ginoo. Miadto siya sa Pangulong Pari, o nangayog mga sulat nga magpailakan niya ngadto sa mga sinaguga sa Damasco nga siya gitugutan sa pagdakop sa mga sumusunod sa dalan nga iyang makitaan didto, lalaki o babae, o pagdala kanila balik sa Jerusalem. Mipanaw siya padulong sa Damasco, sa doon na siya sa syudad. Sa kalit may kahayag gikan sa langit nga midanag libot kaniya, natumba siya o nadugog niya ang tigaw nga nag-ingon, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako? Ingon ang verse 5, kinsa ka ba Ginoo? Nangutana siya, ang tingog mingon, ako sa Jesus nga imong gilutos. Amen. Amen. Og imong lantawon kining text igsoon sa chapter 9, na convert igsoon si Saulo. Og natingala ning mga tao dito dapita nga kini si Saulo nagwali na sa pulong sa Dios. Amen. Ingon di sa Acts chapter 9, ingon di dapita sa verse 21, ang tanan nga nakadungog kaniya natingala og nangutana, dili ba mauman kini siya nga dito sa Jerusalem nga naglutos niya tong nagsangpit sa ngalan ni Jesus? O dili ba mianiman siya aron pagdakop o pagdala kanila ngadto sa makaragkuan sa mga pari? Ingon ang verse 22, apan midugang hinuon ang pagkaminito ni Saulo og ligon kayo ang iyang mga pagpamatuod nga sa Jesus maong Mesiyas, tungod nini wala makatubag kaniya ang mga Hudyo nga nagpuyo sa Damasco. Amen. Uy, mo man yung tawhana o. Nag-Bible study naman doon. Amen. Amen. Mo man si Pastor, mo man si Jerome, pastor naman doon. Ha? Amen. Amen. Nganong natabo man? Nganong na pastor man si Pastor Jerome? Tungod ka namati sa Dios. Amen. Hallelujah. Nganong na-save man ka? Nganong nahimo man kang Kristohanon? Tungod ka namati ka sa Dios. Amen. Amen. Nganong wala man sila na-save? Nganong wala man sila na Kristohanon? Nganong wala man sila nagasimba? Tungod kay wala sila namati sa Dios. Amen. Amen. Si Saulo igsuon, hallelujah, amen. Namati. O nahimo sa preacher. Amen. Maisugon nga maguwali sa Ginoo. Hallelujah. Uy, mao man ni siya sa una o. Nga dias kanto tigtagay. Pero giduulan ako, giduulan ni Kristohanon namati karon na save na nasa simbahan. Amen. Nahimo ng Bible study leader. Amen. Amen. Hallelujah. Anong naitabo man? Anong nahimo makang leader? Anong nahimo makang youth leader sa church? Tungod kay namati ka sa Dios. Amen. No? Wala nimo gipamati ang imong silingan. Wala nimo gipamati ang imong garbo, wala nimo gipamati imong gusto.
Amen. Hallelujah. Kung sa pagi makuha niyong pabor, panalangin kung ikaw mamati sa Dios. Kung ikaw puno sa kasakit aning kalibutan na, kung ikaw puno sa problema aning kalibutan na, pag-abot sa panahon, kung kita tuwanan dito, sa ingon sa Bible, isa nakabasaan na. Kung ikaw puno ka sa kasakit aning kalibutan, kung ikaw puno sa ginatawag kagulanan, murabag, wa na ko'y kahumanan aning magitawag kagulanan kasakit, pastor. Pero ang Bible nag-ingon, kung ikaw padayon mamati sa Dios, kay kitang tanan mga matay manta. Ang Bible nag-ingon, Revelation 21:4. Sige ingon. Revelation chapter 21, ingon ang verse 4. Ingon din ha, pahiran niya ang ilang luha ug wala na'y kamatayon o kasubo, paghilak o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. Amen. Bahalag puno ka sa kasakit, bahalag puno ta sa kagulanan, padayon lang kitang mamati sa Dios. Amen. Kaingon sa tong gibasa, He will wipe away all tears from their eyes. Amen. Mismo ang Dios, mismo ang Ginoo ang mupahid sa mga luha ug matud pa niya, no more pain. Amen. Wa na'y kasakit. Lunlun kalipay ang imong matagamtaman kung ikaw padayon mamati sa Dios. Palakpakan nato ang Ginoo. Hallelujah. Ikaduha, igsuon. Ikaduha, unsay buhaton aron malipay ang Dios. Okay? Unsay buhaton aron malipay ang Dios. Mamati taniya. Amen. Kung ang imong anak mamati, sa imuha kanunay sa pahimangno o sa imong bation, malipay ka. Di ba? Kung ang imong anak padayon mamati, kanong bisan siya dako na, bisan siya na nasya sa saktong pangidaron, pero sa iyang pangidaron, padayon diya pong sanang namati sa imong mga pahimangno, ikaw nga inahan or amahan, malipay gyud ka. Amen. O mausab na ang atong Dios. Amen. Unsay buhaton aron malipay ang Dios, mamati taniya. Ang Salmo 37 ingon ang bersikulo 4. Amen. Salmo 37. Ingon ang 4, pangita ang kalipay diya sa Ginoo ug hatagan kaniya si imong gipangandoy. Amen. Kabalo ko kabalo ka kitang tanan ay mga pangandoy aning kinabuhi. Amen. Amen. Kisabay wala pangandoy din eh. No? Ang buang man siguro. Nangandog ang buang maayo. Ha? Ikaw pantarong. Amen. Natay mga pangandoy. Amen. O kanang imong mga pangandoy, one day imong kinabuhi, maang maabot na. Kung imo lang yung lipayon ang Diyos. Amen. Ayaw ina, Lord, lipaya ko Ginoo. No, lipaya ang Diyos. O lipayon ka sa Diyos. Amen. Atong palakpakan ng Diyos. Amen. Unsay buhaton ang malipay ang Dios, pangitaa. Ayaw pangita ang kalipay aning kalibutan. Ayaw pangita imong kalipay ngadto sa mga butang aning kalibutan na. Ayaw pangita imong kalipay ngadto sa mga gwapo-gwapa. Pangita imong kalipay ngadto sa Dios. Amen. Kay sa tong gibasa, ang imong mga pangandoy ihatag na sa Dios. Amen. Hallelujah. No? Maluwas pa ni kong pamilya? Amen. Maluwas pa ba ni sila? Paluwas. Kung imo lang parayong lipayo ang Dios imong kinabuhi. Amen. Magkuyog pa ba kami ani nga mga lagad sa Ginoo? Magkuyog ba ni magkuyog ba mi ani matag Domingo? Nindot kayo igsuon kung ang pamilya magkuyog kanunay sa matag Domingo mo simba. Amen. Pwede ba na may tabo, pastor? Pwede na may tabo. Amen. Pero pastor, imposible. Dili lagi na imposible. Lipaya la ang Dios. Amen. One day simong kinabuhi, makita nimo. Muba na siya. Asa man ka? Musimba. Uyog ko. Amen. Amen. Amen? Hallelujah. Mukuyog na. Lipaya la ang Dios. Kay ang Dios mamuhat. Matingala ka.
Puyog naman eh. Ikaw po mo, dili na ka, oy! Amen. Hallelujah. Kung sa pag-ingon din ha, Salmo 37:27. Ingon ang 27 sa 37 sa Salmo. Likayi ang dautan o buhata ang maayo. Amen. O magpabilin sa pagpuyo sa yuta nga imong kaliwatan. Amen. Likayi ang dautan o buhata ang maayo. Likayi ang dautan o buhata ang maayo. Amen. Kung man maayo, padayon mamati sa Dios. Asa man ko mamati sa Dios, pastor? Padayon nga mo kag simbahan. Amen. Amen. Hallelujah. Dili lang ko mamati sa balay, pastor. Ayaw di pamati sa balay kaya mo silingan si chismis. Dito sa simbahan kay wala dito. Pulong sa Dios imong madunggan. Amen. Og malipay ang Dios. Pero matod pa sa gibasa nato, wala malipay ang Dios kang iba o kang adan. Amen. Sa gibasa nato sa Genesis chapter 3, sa dihang ilang gisupak ang pahimangno sa Dios. Wala gid malipay ang Dios. Amen. Once man nalipay pa ang Dios, di sila hingin lang. Di sila palayason. Kanindot dito sa tanaman sa Eden, provided ang tanan. Wala na'y problema. Wala na'y mga gitawag igsuon, asa ko mangitag kaunon. Kanindot sa kahimtang nato karong panahon na, kung wala gisupak ni Adan og ni Eva. Amen. Di ba? Matod pa nila, kung daw si Adan o si Eva wala nakasala, na ba daw ta? Taata. Nga naman, musanay man si Adan o si Eva. Amen. Amen. Ang ilang pagsanay ay kalibutan na matarong ang mga taong musanay. Amen. Ugwa na kay problemahon. Nga naman, kay sa dihang ni sanay ta, nga sala wala misupak sa pahimangno, ang mga kikinahanglan mo provided sa Ginoo. Amen. Di susama karon ang Bible ang ingon, Amen, kinahanglan maghago, magpatulo ka sa imong singot. Apel ang Grabe. Una ka makadawat sa imong sweldo, una ka makadawat sa unsa mang klase, ang imong mga singot magtagak-tagak una. Amen. Bisan na ka na bisan ang uban nagtrabaho sa aircon, tagak gyapon ang singot. Ano man, short man. Pagkabot sa sweldo, sleep na lang man eh. Amen. No? Muna igsuon, hallelujah. Muna lipaya ang Dios. No? Atong balikan pagbasa Genesis chapter 3 verse 22-23. Amen. Akong ginawa na igsuon, kung wala gibuhat, wala na gisupa kanindot sa kahimtang nato. Amen. Wala na tayo mahimo, kinasupak na nila. Amen? Ingon diya sa gibasa, unya mingon ang Dios karon ang tawo na sama na kanato ug nahibalo na siya unsay maayo ug unsay dautan kinahanglan dili siya tugutan pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi aron dili siya magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Busa gihingin lang sa Ginoong Dios ang tao gikan sa tanaman sa Eden. Amen. Amen. Mabuta na karon ang tao kung ikaw magpadan sa pagbuhat sa dautan, pag-abot dito sa tubangan sa Dios, ikaw hingin lang. Amen. Amen. Kung ang tao magpabilin sa lutang buhat, ang tao magpabilin sa dili maayong kahimtang aning kalibutan na, padayon maghimo sa wala gikauyunan sa Dios, pag-abot sa panahon nga ikaw matubang sa Ginoo, hingin lang kag palayason ka niya. Amen. Amen. May susama kita kang iba kang adan nga palayason sa tanaman. Sabta nito mga anak sa Dios. Amen. Muna ang Bible na ingon, likayi ang dautan o buhata ang maayo. Amen. Hallelujah. Kung sa pa'y buhaton, aron malipay ang Dios. Kung sa pa, kinahanglan ikaw upasaylo. Amen. Dili malipay ang Dios kung ikaw dili mo pasaylo. Kinsa na ba din ang gibuhatan o di maayo? Amen. Amen? O karon, pangutan-on ta ka. Kaya ba nimo upasaylo? Amen. Amen? Ang Dios malipay sa mga taong upasaylo. Amen?
Tanawa ning istorya sa Biblia. Matthew chapter 18. Gikahimutan ba ni sa Dios? Wala. Matthew chapter 18 verse 21. Para masabtan nato, Matthew chapter 18. Clyde, mali ko si Tripan, Clyde. Wala. Matthew chapter 18 verse 21. Ingon din ha, unya miduol si Pedro kang Jesus ug nangutana, Ginoo, kung ang akong igsuon kanunay makasala kanako, hangtod kapila ko man siya pasayloon, kapito ba? Ingon ang 22 sa Jesus mitubang, dili kay kapitura, kung dili kapituan kapito. Kay ilawom sa pagbando sa Dios ang kahimtang sama sa kahari nga naghusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag dako kayong kantidad. Wala sa igong ikabayad sa iyang utang, busa misugo ang iyang agalon, nga ibaligya siya lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa iyang utang. In 26, miluhod ang sulugoon sa tubangan sa iyang agalon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intaw na akong apikiha kay mubayad daon niya ko sa tanan kong utang. Ingon ang 27, naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. In verse 28, milakaw kining maong sulugoon o gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniya og gamay ra kaayong kantidad, iya dayon kining gilab ni gituok og giingnan. Bayri nako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod og nagpakiluoy kaniya. Ayaw inta nako kapikiha kay mobayad raon niya ako nimo. Iyon ang verse 30. Apan wala siya musugot, gipapriso hinuon niya kini hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa bang sulugoon sa netabo, nasubo sila pag-ayo, nangadto sila sa ilang agalon o gisuginla niya siya sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon o giingnan, wala kay puangod. Gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon sa mga ako naluoy kanimo. In 34, nasuko pagayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod makabayad siya sa tanang utang. In 35, o gitapos na Jesus ang sambingay sa pag-ingon, ingon usab niya na ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga tuwa sa langit kung dili kamo mupasaylo sa inyong isig katao sa kinasing-kasing gayon. Amen. Amen. Dako kasiyang utang, miluhod siya, nagpakiluoy, gipapas ang iyang utang. Pauli siya, lipay na kaayo siya, sugat niya ang iyang kauban, nakautang 50 pesos. Gituok, gilab ni, iyang gipaningil, ingon to siya, Brad, wala ko ikabayad di mo, brad. Ay, ladyo ko kapikiha. Ang inang Bible, gipapriso niya. Gipatawag siya balik. Siyang agalon o siya gipapriso usap. Unsay pasabot ani. Nagpasabot kini sa matag usa sa tuwa. Ikaw ug ako gipasaylo sa Dios. Amen. Amen. Makasasala gyud ta. Amen. Ug naay nakasala sa tuwa, pasaylo ah. Amen. Kay ikaw pinasaylo ra pud sa Ginoo. Amen. Ug malipay ang Dios niya na. Amen. Amen. Hallelujah. O ba tayo si Peter? Ginoo kapila ko man siya pasayloon, kapito ra ba? Ingon ang Ginoo. Di lang kay kapito, kapituan, kapito. Amen. Amen. So mao na karong buntaga, unsay buhaton o malipay ang Dios? Iman pangitaha ang kalipay sa iya. Amen. O sunda lang yun ang Ginoo o paghatag o pasaylo sa mga taong kasala sa imo. Amen. Hallelujah. Pasaylo ah. Pasaylo na ko, pastor, pero ako lang isikreto barang. Amen, no? Namo ko'y manika sa balay, pastor. Bangkaw na ko ito kung manika. Ikatuloy, igsoon, unsay buhaton aron magmalipayon ang kaminyoon ug ang pamilya. Amen. Kisa nang andoy din igsuon nga imong kaminyoon malipayon. Amen. Amen.
Di lang kay imong kaminyon, even imong pamilya malipayon. Amen. No? Wala man siguro asawa or bana nga nangandoy nga mingon, man tag magsamok piperminti eh. Diba? Hallelujah. Nangandoy ka nga ang akong kaminyoon magmalipayon mi. Ang akong pamilya magmalipayon mi. So sa buhaton. Wa kay lang buhaton, pamati lang gid sa Dios. Amen. Hallelujah. Pamati sa Dios. Revelation chapter 3 verse 20. Iwan ang Revelation chapter 3 verse 20. Okay? Ingunin ha. Sa kapitulo 3, ingon ang versikulo 20. Nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok. Kung may makadungog sa akong tingog ug moapli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay ug makigsalo kaniya ug mukaon siya uban kanako. Ingon atong gibasa, ingon si Jesus, nagtindog ko sa pultahan. Kung imong sabton ni sa literal, pultahan. Amen. Pultahan sa mong balay. Amen. Nay mga tao igsuon nga gusto mo adto sa mong balay kay mag-Bible study. Tagay time. Amen. Kay once imong tagaan nagpanahon, I'm sure igsuon ang imong gipangita nga kalipay sa kaminyoon, kalipay sa imong pamilya, imong matagamtaman once nga kanang dapita mamati sa Dios. Amen. Amen. Sultian ta mo igsuon. Sa dito may kana mong gipuy-an. Kaya sa gingon sa kong asawa, siya raman ang pinangga sa Ginoo, siya ramay giluwas. No? Nay pastor igsuon, hallelujah, nga niabot dito sa mua. No? Nag-Bible study. Amen. Pa ako'y pakiala ka itong pastor, bahala mo nag-uunsa mo dihay. Iman, nag-Bible study sila, igsuon. Ipasulod niya sa among balay. Balay nga payag. Amen. No? Pag nagpasalamat ko, igsuon, hallelujah, nga katong pastora, amen, nagpadayon, nga naghatod sa pulong sa Dios. Ug usa kay ganana nakapamati ko sa Dios. Nakapamati ko sa pulong sa Dios. Amen. Amen. Kung nagpasalamat ko, amen, nga miabot ang pulong sa Dios ditong dapita. Amen. Kaya kung wala to, wala ko din dapita. Amen. Ato ng palakpakan ng Diyos. Muna, once nga na yung mga tao, igsuon, nga muhanyag, sister, brother, mag-Bible study, tas yung balay, balibari. Huwag mo na ibayad. Mahadlok pagod ang uban, kay once kung ikaw mo, kung ilang pasudlon silang balay, iman, mukambyo naman kag-relihiyon, eh. Dili man na relihiyon, wak man na relihiyon na yatuwa. Ang atuwa diha, mamati lang ta sa Dios, mamati ta sa pulong si Ginoo. Amen. Amen. Mabita na igsoon, dagang mga kaminyoon nga nagkaguliyang. Dagang kaminyoon igsoon nga manglupad ang plato, kaldero, unsa pa di manglupad. Di ba? Isa di ba alimong silingan di nga manglupad ang kaldero mga plato. Amen. Nga naman, kaya wala man sila namati sa Dios. Ngano na may mga pamilya nga gubot kaayo, akong pamilya dili mi perpekto. Pero naay kalipay. Ngano man kay namati sa Dios. Amen. Manang malipayon man sila diha oy. Dili man sa daghang kwarta, di man sa dato, pero makita nimo padayon sa namati sa Dios. Amen. Ano ay sikreto? Kung sa'y buhaton, anong malipayon ang kami ang imong pamilya, paminaw o pamati sa Dios. Revelation chapter 3 verse 20, kung naay manuktok, ato na lang ni isang literal. Naghisgot man ni ikson spiritual. Ato na isang literal, kung naay manuktok sa inyo hadiya. Ailan yung abli, ailan yung tagda. Kung naay manuktok, mingon, sir, special offer, problema na. Sir, special offer, unya pa sa maron, may July pa ang bayad, sir. Problema gud na. Kunay uban ikson di magunang-una ba? Hay bitaw no July dugay pa nito. Biang binabi. Unsa nang July di mabot? Ano ito? Email ito katong sa mo sir, special offer. Kuan pa ang bayad. Ang gihanyag sa atong sa kuha to yung
What? Sa ninyo. Ito nga, di, nasa Brad. Dito na sa nasa Brad. No? Amen. Hallelujah. Motar, nagsato ninyo. Amen. Hallelujah. Muna, igsuon. No? Amen. Pasod na si mong balay kung na yung mga tao igsuon nga mo hanyag. Busta dita, Brad. Busta dita, sister. Amen. Amen. Na mo kiuban igsoon mahadlok. Amen. Ay mo kahadlok. Hallelujah. Manguldap na siya. Ay, pasudla. Amen. Usa pa king yung dia aron malipay imong kami yung pamilya. Colossus chapter 3. Amen. Colossus chapter 3. Dagan na si Piat ang Colossus ba? Dagan mo yung Colossus. Barbecuehan mo na, sister. Dia mo ka nag-istambay sa unagot kita ng nilaga pagkaguloy tao dia mo sa Colossus ka na yung mga barbecue. Colossus. Amen. Chapter 3. Ingon ang verse 18 to 19. Muna sikretos kami nyoon para malipayon. Ingon din ha, mga asawa, sunda o tahura ang inyong bana. Kaya mao kini ang angay ninyong buhaton. Ingon nga mga Kristohanon. Amen. Ingon ang 19. Mga bana. No? Amen. Toloro lang medre. Amen. Ingon diha sa verse 19. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa o ayaw sila daog-daoga. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Malipayon ang imong kaminyoon kung di nimo daog-daogon imong asawa. Amen. Amen. Ayaw himong pansimbag. Amen. Minyo laman ka nga nya himong niyong pansimbag. Nay uban igsoon mga bana ang mga asawa himong pansimbag. Himuon nila igsoon, hallelujah nga kuan. Unsa man pagboxing nila. Pag-training na lang dito kang Pacquiao. Amen. No? Balikon ako, mga bana higugma ang inyong asawa o gayaw sila daog-daoga. Amen. O magmalipayon ang imong kaminyoon. Amen. Hallelujah. Malakay chapter 2 verse 14 to 16. Okay. Malakias. Malakay chapter 2. Ingon diya sa verse 14. Og mangutana kamo kun ngano kini tungod kay nasayod siya nga wala ninyo tumana ang inyong gisaad sa inyong asawa sa dihang gikasal kamo. Sa batanon pa kamo, ang inyong asawa inyong gibudhian bisag nagsaad kamo sa Dios nga magminatudoon ngadto sa inyong asawa. Ingon ang verse 15. Wala ba kamo hiusa sa Dios sa lawas ug sa espiritu? Unsay tuyo niya niini aron makabadon kamog mga anak nga tinuod nga katawan sa Dios. Busa pagmatmon kamo nga dili ninyo lapason ang gisaa ninyo sa inyong asawa sa dihang gikasal kamo. Ingon ang verse 16. Dili ko gusto matud pa sa Dios, dili ko gusto nga bulagan ninyo ang inyong asawa. Nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, dili ako gusto nga buhaton sa bana kining daotang butang ngadto sa iyang asawa. Busa pagmatngon kamo kayo ninyo glapasa ang inyong gipanumpa ngadto sa inyong asawa. Amen. Tinuod ba na, pastor? Dili na ako daotor kung dili ko anon. Dili na ako bulagan, pagbulagan. Nawa ba isang pilosopo kayo? Di na ako biyay kong asawa pa, brother. Dungagan na ako. Pero matod pa sa Bible ikson, ingon ang Ginoo di ko gusto ana. Amen. Dili malipay ang Ginoo ana. Amen. O dili usab malipay imong kaminyoon kung ikaw magbuhat sa inana. Amen. Amen. Sabta na to? Amen. Amen. Hallelujah. Muna igsuon unsay buhaton aron magmalipay ang kaminyoon, mamati sa Dios. Amen. Kay sa Dios puno sa pahingmangno, iman ang Dios sa ato ang kinabuhi. Amen. Ikaw pa og katapusan karong buntaga. Unsay buhaton aron mahibalos ka matuoran. Amen. Susama kanimo kanako kita igson kaniadto wa kita masayod unsay ka matuoran. Amen. Wa ta masayod unsay ka matuoran ang atong nahibawan. Iman ay mao man ni akong namataan, mao man ni akong nahibawan, kay mao ni ginabuhat sa akong ginikanan, mao na pud na siya.
Mabitan ang uban, unsa akong namatan, mosab akong pakamatyan. Di ba? Unsay buhaton aron mahibalo sa kamatuoran, mamati sa Dios. Amen. Hallelujah. Mamati. Amen. 2 Timothy chapter 3 verse 16. 2 Timothy. Okay? 2 Timothy chapter 3. Iyon ang verse 16. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Amen. Mabita na igsuon gikinahanglan gyud nato ang Bible sa matag usa. Amen. Amen. Kay di naman nato padunggan mismo ang tingog sa Dios. Gipaagi na sa Biblia. Amen. Amen? Usay ingon sa itong gibasa, ang kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon. Wala gingon diha nga way kapuslanan, kundi ingon diha mapuslanon. Amen. So ang pulong sa Dios, ang Bible, mapuslanon kaayo sa kinabuhi sa tao. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Muna kinahanglan gyud igsuon nga mamati. Kaya diha ingon sa itong gibasa na din ha igsuon alang sa pagtudlo, tudluan ka sa dihang ikaw mamati. Sa diha ako namati sa Bible study, natudluan ko unsaon pagkinabuhi. Amen. Amen. Unsaon iman nga dili na nako buhaton ni mga butanga. Gapos ko igsuon aning bisyo ha. Nabuntagan ko ng Bonifacio. Maglingkod ko na igsuon, mahinumdum ko sa una nga kanang San Pedro Police Station wala pa na din pita ison dito pa na sa may likod ng tawag ani kanang building sa sa Magallanes diya pa ng police station. Mahinumdum ko igsuon nga dito mi sa Almendras, likod ang Almendras naiimnan na igsuon kadlawon piti na kong hubuga, naglingkod ko sa atbang sa police station ng San Pedro kadlawon igsuon. So, salamat sa Dios sa diyan nakadungog ko sa Bible study, namati sa Dios hinay-hinay, di man pinakalit hinay-hinay, amen, namuhat ng Ginoo. Amen. Amen. Hallelujah. Muna mamati lang ka sa Dios. Amen. Kini mga tao isuon hallelujah sa palibot, kung mamati lang sa Dios, mapuno ta din eh. Amen. Kung kanang mga silingan nato isuon, mamati lang yun sa imbitasyon, mapuno ta din eh. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ingon dia isuon sa buhat kapitulo 24, Acts chapter 24. Okay? Acts chapter, hapit ako na mahuman isuon. Acts chapter 24. In verse 24. Tapos sa pipila kaadlaw miabot si Felix uban sa iyang asawa nga si Drusilla. Nga usa ka Hudiyo unya gipatawag si Pablo ni Felix og namati siya kaniya nga nagsaysay matungod sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ingon in verse 25, apan sa paghisgot ni Pablo may tungod sa kinabuhing matarong. Sa dihang nag-Bible study si Pablo kang Felix, ingon pa din ha, apan sa paghisgot ni Pablo may tungod sa kinabuhing matarong sa pagpugong sa kaugalingon o sa umaabot nga adlaw sa paghukom nakuyawan si Felix og miingon, makalakaw ka na, ipatawag ko raon niya ikaw kung mahigayon ako. Apan tinuod mao nga ginagpaabot siya nga subornuhan ni Pablo busa makadagan niya, ipatawag siya aron makiginabi kaniya. Tapos sa duha ka tuig gipulihan si Felix ni Porcio Pisto, ingon nga gobernador, buot si Felix magpahimuon sa mga di busa wala niya buhi si Pablo. Gusto ni Felix, amen, nga uyunan siya ni Pablo. Aning panahon na si Pablo grabe na kainit sa iyang pagpangalagad. Nag-Bible study siya nga to, gisultian sa kamatuoran, amen, hallelujah, wa nakauyon. May ubang mga tagmanghisgot ka, oy brad, di na mao, sister, di na mao imong gibuhat, di na naslaganahan magpabalik si mo. Amen. Di na ganahan sila ikson magpabalik si mo ha. Sister, sa sunod po na balik ko, mutando ba na? Pero pagbalik ni mo, taguan na ka. Amen. Wingon ka ayo.
Mingon ang anak, unsa man imo? Na imong mama? Mingon din tong anak, ingon akong mama, wala siya. No? Milakaw. Nya, ikaw po nga pastor, update mo po kay ka. Nakita ni mong tiil nakita ni mong tiil. Nalagi mong tiil sa mong mama diya sa pultahan. Ingon to yung anak, kibilin mo ko lang niya. Taguan ka na. Di na kanya igsuon, tagdon nga naman, kay nagsulti na kas kamatuoran, o dili ganahan ang mga tao igsuon, iman anang kamatuoran nga imong gisulti. Amen. Maghisgot kag about Jesus, amen, anang mga tao, di gyud na sila ganahan, pero paghisgot og ayuda. Paghisgot igsuon, hallelujah, amen, nga maghatag kag unsa diha, pabuton pa ka. Pastor, gaya ni mo naabot, oy. Pero paghisgot og Jesus diha, pag-abot mo sa simana, wa na gay, mutagad nimo. Nga naman, di na sila ganahan. Pero, kung once gusto ka may sayod sa kamatuoran, pamati sa Diyos. Matthew chapter 7 verse 13 to 14. Kung sa gingon sa Matthew chapter 7, iyon ang verse 13. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan kay ang lapat nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan, mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Ingon ang verse 14, apan masipit ang gangaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabingdayon ug jutay ra ang nakakaplag niini. Muna karong buntaga, ipa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 gamay ra ang nahisayod sa gamay dalan. Amen. Ang Bible nang ingon, jutay ra ang nakakaplag. Amen. Munang ayaw ka tingala, gamay ra magid niyo eh. Ang Bible ang ingon da ano? Ayaw ka diskurahe, gamay ra gid mi dito eh. May pamilito sa muhang tapok-tapok daghan kay mi. Mo dito ka. Ang Bible ang ingon, jutay ra ang nakakaplag niini. Amen. Jutay ra ang naisayod sa kamatuoran. Amen. Amen. Kay ang tao, ang ilang prinsipyo, wingon man sila, kung unsa kong namataan, mao akong pagkamatian. Amen? Amen. Ina ni mo silingan. Mingon ni mo silingan. Oy, ay na kong tandugaan, ay kong namataan, kay mo na kong pagkamatian. Di ba? Amen. O di gina sila masayod. Salamat sa Dios, sa diyang ikaw gisultian, may patalingog kag lamati ka o kabalo ka sa kamatuoran. Amen. Nga way laing paagi nga makasud sa langit kung dili si Jesus lamang. Amen. Atong palakpakan atong Dios. Amen. Sa katapusan, ang Proverbs 27 verse 1. Amen. Amen. Usay gingon sa proverbio. Panultihon 27:1. Hallelujah. Manghinaot ko nga kining Proverbs chapter 27 verse 1. Maghatag kining pagpukaw sa matagusan nato. Ingon din na, ayaw ipaniguro ang bahin sa ugma kay wala ka masayon unsay mahitabo gikan karon hangtod ugma. Amen. Gipasabot nila napita, ayaw pagkumpiyansa. Amen. Ayaw ipaniguro, ay baskog pa ko, bata pa ko. Di ni mo gunit ang kinabuhi. Amen. Di ni mo gunit iman ang susi sa kinabuhi. Amen. Muna kung na'y kahigayunan, naapay mga tao igsuon nga nagbarog, nga nagdalas kamatuoran, nagwali sa pulong sa Dios, pamati sa Dios. Amen. Samtang na'y mga simbahan nga nagpabilin, nga nagbarog, mga simbahan nga dili compromise, amen, pamati padayon sa Dios. Amen. Hallelujah. Kaya ang Bible ang ingon, ayaw ipaniguro. Ay, bata pa ko, 40 pa ko, dugay pa kay kumawa ni kalibutan na, ayaw pag-ingon anak. Nga naman kay ang kinabuhi nato daw susama sa gabon. Amen. Daw susama sa aso nga pila lang ka segundo mawa. Amen. Amen. Last nga bersikulo. Salmo 90:12. Salmo 90. Ingon ang bersikulo 12. Ingon din sa verse 12. Busa paamguha kami sa kamubo sa among kinabuhi aron mahimo kaming maalamon. Amen. Ingon ang pulong sa Dios. Paamguha kami sa kamubo sa among kinabuhi. Amen. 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 Pag hinaot ko igsuon karong buntaga,
nga kining atong gisgutan di lang kay kita ang nakadungog, even ato mga silingan karong buntaga makadungog sila ug makaamgo sila nga ang kinabuhi bubo ra kayo. Amen. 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 Sa kamubo sa kinabuhi di nato palapyod mamati ta sa Dios. Atong palakpakan ang Dios. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Lord. Hallelujah. Ako ko mga ulo mag-ampo ta. Ginoo